Pagtarong ko ng pag nilaki ba? Pag lalaki ko. Oh, pag nilaki. Ay, saan sa man ka? Ay, mo mong patiran. Sakto to ko choy. Kay ay nga kusgon. Basa dito pa. Ano lang ko tigig lang nas gudi na. Ano pa? Masaya kong beauty pa. Init kaayo. Asa ganito pa? Oy. Dalo lagi tika dito sa katong instructor dito kay pa trinihon tika dito og boxing. Wala. Papa, mo aping bisgi pa. Uy. Ngayon kay bisgi. Dako kay premyo pa yan. Ato, mag-training ta. Wa tay premyo. Kapoy kaayo. Sos dili lagi pwede kay himuon tikan sundao. Sundao? Oh, himuon tikan sundao. Di ko. Gana ko Barbie. Oy, Mag-Jewish Universe biya ko 2035. na. Di na magsilbi hapit na bang klase ra ba? Kita mo din ay coach pa. Uy, kay Si Damuslo, si Damuslo. Si Damuslo. Si Damuslo. Oh, si Damuslo. Ay, gwapo biya. Tan-awar ako tara. Damuslo. Ako taning patrinihon ba og martial arts ba? Self defense. Mao maning katong nagpa-training og ano? Atong boxing. Boxing. Oh, wa ako ni patrinihon og ano martial arts. Himuon ako ni sundao. Sige. Karang ang bayad ani Aw. sa training. Pa ako lang bahala na siya. Pa ako lang hatag sa bayan. Napod lagi sige ko. Nya ikay bahala ni ha. Oh, hindi. Oh, matag di ka tara kay mo ra makanta sundao. Ako magtarong lagi ko. Gubato na ko na sila. Sige. Uli na ko ikay bahala niya. Sige. Kini makamaog gid ni. Ang una, ana. Sundo. Higot na ako. Sakit. Gihigot. Okay, play. Ala, di man pwede mag kuan ani. Sakit ko. Uy, Ala sundaw gali, wa jud nay hapin. Wala, nindot ko hapik manicure. Hala. Nya imo gugubon ng kamot. Di ba ingon imong papa pa sundawon ka? Okay, na to. Okay, ikaw ron ako ana daron. Pagtarong ba ang una, ana. Ana. Dapat ang kani kay imo ning kana na. Igor. Kung kontra na, kontra. Oh, sama ko. Ana ka, ana. Sun ako. Ana, ikaw man. Ana. Patira. Ay! Ana. Ano ko? Tarong nga, kusga balik. Pagtarong ko ng pag nilaki ba? Pag lalaki ko. Oh, pag nilaki. Ay, saan sa man ka? Ay, mo mong patiran. Sakto to ko choy. Kay ay nga kusgon. Oh, nya. Laki na ko strong. Gili. Tarong. Flex. Taon sa ginig dako kay kanang premium misgi. Ano to? 1 million. Grabe pagitawag gito siya kay tunga mi bisa mangayo ko siya basta. Makadaog to siya. Uy si Tini manaw. Kalabi. Grabe pag una niyang gipagtisan kay boxing yan ginayon. Karon karate na pud bilaya ta pambuha ko to. Dako na. Uy Tinoy. Ano ba? Nay miss jud bigas barangay ka wapil. Di ko. Dako kay premium. Ko kasama ko sa papa kita. Hala ka 1 million ang premium. Di ko. Kita ka ng training ko. Adto na. Pila gato hikuan? 1 million lagi. 1 million? Oh, ano takot? Mo apil ta? Oh, bayad ka. Ay, panga, bayad ka. Apil. Apil ka ba sa man? Ato magadaog. Unsa ba to sa gubot? Wa tay sinina. Kailangan dito kuan. Hala, misgi gani. Misgi gani dai, misgi gani dai no. Okay, tara. Tara dai. Atong ta. Dai, ibo ko sa una dai ba nya. Bayad man dai ka dai na lang dai dai. Bayad man ko jud. Tara dai. Si anga sa premium. Ay. Ako na lang kayo maapil na. Hinda. Ay, mauna ni. Andito ko. Ako maapil. Put, kasi sa man papa ni ha? Ha? Di lagi nakasapan. Uy! Sa mas mo papa. Asa man mo? Ha? Mapil. Mapil na best. Hala, ingon ka mo, di mo maapil. Mapil mi. Oy, nakita mo ingon nga di mo mapil. Ikaw, asa man sad ka? Oh, mudawat ka kung premium. Sad ko, ay. Kita mo dai. Oh, taog na ni Daan, no? Misgi ka kasur kay ang lawas. Daog mo da. Yes, gama. Wala ko. Dako sila ngayon na to. Magbuhat na daw kasi madaw sa tuyo. Kung piliin sa din tulo. Tungaon lang nato.